og dili relihiyon, dili inyong simbahan, kundi sa Jesus lamang. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Marcos 16 verse 15, ug miingon si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga tawo. Ingon siya sa Mateo sab sa 24 verse 14, ug sa dili pa moabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga katawan. Ingon siya, maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod na Jesus. Wa siya niingon nga maayong balita mahitungod sa relihiyon, maayong balita mahitungod sa iyong simbahan. Apan ang pasabot dire kay Jesus, kay walay maayong balita gawas na Jesus igsuon. Kung wala nagpakamatay si Jesus, dili na matawag nga maayong balita. Apan daghan kay gasulti sa ko ha, na usa ko nako kabulaang propeta, naagdadi bulaang propeta nga muwali sa pulong sa Ginoo. Amen. Una na na Ginoo nga musangyaw ta mahitungod kay Jesus. Sige tagpaila-ila sa atong relihiyon, apan wala na to giwali sa Jesus. Ganahan na Ginoo nga karong katapusan na ay musangyaw sa pulong sa Ginoo karon. Daghan karong gawali kay gusto ra makigdebate, gusto magpaila sila simbahan o gusto ra kwarta-kwarta. Laos TV duminidego ng Ginoo. Atong usa sa counter-explain to sa usa ka pastora nga babae born again. Amatod pa niya nga nagsangyaw sa may balita. Ang pangutana, babae man ka. Matod pa ni San Pablo sa 1 Timoteo 2:11, ang mga babae angay magpakahilom, magpaubos, dili pwede mo sangyaw sa may balita. Kaya nga naman, ang gipili ni Kristo, mga lalaki, Lucas 6:12-13, from the Greek word apostolos, the 12 disciples chosen by the Lord for special training. Muna sa Matthew 28:20, go therefore and make disciples of all nations, baptizing in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Yabo na mudaan sa Trinitarian formula of baptism, kaya ngalan ni Jesus mo ninyo, si Piat ang born again uban. Kunya, ang Marcos 6:15-16, imong gigamit. Ang mga apostoles, mga lalaki na, dili mulaban nimo sa inyong pundok. So, kanang paingon nimo nga, walay relihiyon makaluwas. Ginan talaga si Kristo adunay relihiyon. Pangutana, ang relihiyon ni Kristo, makaluwas na dili, piniday 14:12. Tubaga na. Kaya ningon ka nga, wala magwali ka na si Kristo relihiyon. Nagwali ka na piniday 14:12. Niyang iglesia, si Kristo nagtukod og usa ka simbahan, Mateo 16:18. Tuis Petros et superam Petram, idibicabo ecclesiamiam, et porte impere, non prevalebant adversosiam. So I tell you, Peter, upon this rock I will build my church, even the gates of hell shall not prevail against it. So usa ka iglesia ang gitukod niya. So kanang iglesia, iya na ni Kristo. Ang pangutana, ang simbahan o iglesia, ngayon ni Jesus Christ, makaluwas niya o dili? Tubag. Di ka katubag na. So muna nga, sa kunsao, manughunat diya mga pagsaway sa simbahan Katoliko Romano, usa ka magwalay nga magsangyaw nga babae, walay otoridad kay matubang San Pablo sa Roma 13:15. How they preach unless they are sent? Usa ni pagwali kung di ka pinadala. My question is, who authorized you to preach the gospel, sister? Kasi naghatag mo otoridad, nagwali ka sa mga balita. Basa-basa ka Biblia, wakay gawon sa pag-interpret. Nga masalaagin mo, mas mayo pa nga, mabalik ka sa Iglesia Katolika Romana. There is only one true church, founded by our Lord Jesus Christ, the Roman Catholic Church.